Patay ang usa ka inahan ug iyang anak sa nitubong sunog sa lungsod sa Tabugon kaganihang kadlawon. Nasayran nga giswayan pag-rescue sa inahan ang iyang anak nga nahabilin sulod sa ilang nasunog nga panimay. Dugang detalye niini sayran nato sa report ni Nico Sereno. Alas 12:20 sa tungang gabi inadawat ang alarma sa sunog sa barangay Ilihan, Tabugon. Duha ka mga balay ang apektado, ang usa totally burned samtang partially damaged ang ikaduha. Nalakip sa pagkasunog ang usa ka inahan ug ang 7 anyos nga anak nga gituhang na trap sa panimay. Nangatulog ni adto higayuna ang mga biktima dihang nakamatngon nga nagkayo na ang balay, gipukaw ang inahan. Bukan ako si Maymay, tuninggas si Maymay. Saman kay yang balik siya sa siya. Kagawa siya nya karon tungod sa ratol siguro niya wala niya madala iyang anak nga kuan lalaki nga kauban niya tulog sa kwarto. Gibalikan niya sir. Gibalikan niya. Nya pagbalik niya, iya siguro gipangita kay na niya makita tungod siguro sa kuan aso baron or siga mo nang rito siya padulong sa kuan CR. Sa investigasyon, migawas nga nag-brown out ni adto higayuna sa maong dapit, maong migamit ang maong pamilya og kandila. Ang kandila sir sa sala nila gibutang. Nya ang kanang sala tapad ra sa kuan kutso nila nga sofa ana. Nya at the same time ang nasa na sila sit sa kuan, sit sa aircon nga wala pa mataon. Nya nasa mga appliances. Mo tong dali ginakadako ang kayo kay na dool siguro sa kutson pagkatumba. Gibanabanang 126,000 pesos ang gibilin nga danyo sa sunog. Samtang sa Bugo City, patay usab ang usa ka tuig nga batang babay nga nalakip sa pagkasunog sa ilang balay. Nahitabo kini kagahapon sa hapon sa barangay Taytayan. Natulog ang bata ni adtong higayuna. Wala na masalbar pa sa iya makabanay ug silingan ang maong biktima. Nagpadayon pang investigasyon sa hinungdan sa sunog ug nganong wala mapagawas ang bata sa nasunog nga balay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.